Hello mga kit. Medyo tinamurot ka mga kit. Tabok King. Langan King. Shoutout sa inyo lahat dyan mga kit, no? Jutihan sa sarot ka kay nindot kay Joteron. Sa mga panrada ko diha mga kit. Maharot ka eh. Pero lagi kining matog kining. Ano ba kining istawan eh? Ronald. Bibing kabugnaw. Oye. Bugnaw ki mga kit. Bugnaw ni lugar ari nila eh. Summer no ta pero bugnaw mayap. Langan mga kit kay sandugay ta. Oh yeah. Kita mangitaw kini ugma. Pas lang pa sa. Wah. Dako. Do you believe? Alamin ako di kantar mga kete. Sayangan man ko ninyo. Why? Sayangan. Ay ko niya sayangi. Anugon kay ko. Sarbe. Sabar. Ulo hirot. Jesus is real. Dali ko lagi mga kete. Dali ata. Okay. Nah, tadongki man kete. Balik ya puta dari. So, hanggang dito na lang mga kit. Hanggang sa muli natin pagkikita. I love you all. Wah.